May gabi kanatong tanan nata karon maghisgot-hisgot ta bahin sa uban nga pagtulunan gihapon sa ato ang nahisgutan nga mga tulunan karon nga gabi ug mangutana unta mi sa imuhanoy kung unsay buot pasabot anang exorcism o kanang mga naposes unsa gina siya. Kadang ang kanang poses manggod exorcism, ang exorcism gamit may pagpulong ana, di ba? Nya kanang naposes manggod na sa butagan na siya nag-react ang iyang lawas ba tungod sa iyang kinaiya. Nga gigamit sa dautan nga ang espiritu isa lang. Nga dautan na iyang una-una ba na ay kaalang-alang, kabalaka, mga nasa maposes niya. Papawaon na siya sa exorcism, mugamit pagpulong kay wala man siya nagabuhat. Magamit og pulong, di ba na mga Sorano nagamit og orasyon, pawan pulong ra man na. Unya ang simbahan pod mogamit pod og pulong, exorcism, pulong sa exorcism. Mogamit pod siyang gibalaan kanang cross o kanang rosary o kanang Biblia. Nya kung mamatay na sila, dili man na madala sa lubong sa ato pa, gigamit lang ang gibalaan ni Kristo. Makapahawag dautan pero gigamit lang gibalaan ni Kristo. Pero sa koa, sa toa ay pulong inubanag buhat mo nang magtayhop ko tupawa sa dautan. Nya kay kasagaran nga ginabuhat nila mao man na kanang mga gibalaan, kanang holy water og cross mao man ay ginagamit sa kasagaran. O si Father Darwin mao na yang ginagamit para papawa og yawa. Oh, kay kasauna si Kristo man dili man sa kustong dautan nga patyon. Libuan pa katuig 2000 katuig pwede na gamiton. Aron dili mo mag-away. So Yeah. Panahon na maron sa espiritu. Manahiyo sa ang lawas sa espiritu. so makapahawa gid nagyawa. Oh, kay gibalaan na ni Kristo. Dili agud siya nagpakapatay. Nya ang nahitabo man sa tao, pirmi man ipapatay si Kristo. Mao to nga pagpakabanhaw na unta niya, buhi ako ninyo. Nya wala man gibuhi. Wala man sa kasing-kasing ang binuhatan ni Kristo. So mugamit sa siyang gibalaan. Nya lahi man lagi diri sa atoa. Okay, panahon na maron sa espiritu. John 16 naman na dito. Nya igo ra man sila nagabunyag, di ba? Nagabunyag gitagaan pa man og 2000 katuig. Nya na may mga anino. Sa ilamang ta magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton sa Dios pero wala man nila gisulti. Gigamit may noon ug nahimo sila nga lang doon mo to gibadlong ni Kristo nga ningon sa napulaan na kami ni Ginoo. Nya ako imong ipasidong ako inyong pahimungtan. Nya luoy kayo mga tao. Walay buhat. Dili loy kay kana sila pod gigamit pa pud kay gahi man gid na. Di ba naamon sa Biblia nga di sila maminaw sa balaang kasulatan kay gahi sila ulo kay naagi sila paghayon. Nya kanang mga tao nga daghan man pud ng mga tao nga alibaw karon pastor ka man pare ka daghan pud ng mga tao nga nabuotan tungod nila. Tama kay gilupigan man. Napod sila bandi pero ang problema ikaw kay nahimo makahalang doon ilingkod magaslingkuran ng pinasidunggan. Labi na ka maghihugot ka nga kami ang sinugo, ako ang sinugo, kami ang may katungod. Nagpataas ka, nagpakadaog ka sa Diyos. Naman sa Biblia. Naagyon. Mao na ginasulti ni sa Espiritu ni Papa Jesus na ako kay sa una pa, gipasiluhan man na diya ni Daniel. Nya itong pag-aak na to, isa ka tuig og tunga, pag-aak na to sa mata sa Bisidonia, nalipay ko pag-ayo nga gisulay ta, no? Mga tanawa to din tipo na tos tumpondok diri di ba nangawala na sila. Tama yun. Nya na atay material nga ingong gigamit nga material. So ang poses ti ay unsa gyud na siya duha gyud na sa kaklase. Okay. Ang lawas nimo ug ang kinaiya nimo gisudlan og bad. Kumaga ba material ka ba? Kana sudlan na pud ka og espiritu nga dili maayo, material ka. Unya sudlan na pud ka og maayong espiritu ana. Mo na gani katong sa una nagpataas-taas ako adre katong giposes pod kay gusto po siya magwali pod nga gamit po sa espiritu. Nya dili man ka pwede ana nga mobalik ka sa tawanon kay kung mobalik ka sa tawanon malibak na pud ka kinaiya na pud imong tawanon sudlan na pud ka og sa imong garbo kakog lain na pud ang espiritu mosulod nimo kanang imong pagkamapahitason. So klaro gid kay tuno nga si Diday sa una. Bakit ito ang nagsulod sa iya? O gituyo po to sa espiritu para makabalo mo good o bad. Niakra man to sila. Kung mabalik po sa kuadri nga sorry, ang problema man ato kay kung magpataas ako adri, wala dili nako
Mo tong na damay ko kay kinahanglan po tong matuman pod. Mo tong sige ko hilak sa una kay tulo ka tuig man sulayon pod. Na naingon man sa tulo ka tuig ug tunga anak. Aron mahimo ba silang katabang sa simbahan. Namna sa sulat ni Juan ni Pablo sa kay Timoteo. Kay tagaan man ako sila katugod. Kay mga matay man to, kay tugod ako man to gitambalan. Niya akong ipangayo. Niya kay na may garbo. Primero, nagtuo sila sa kwa. Unya kay na naman pong kinaya dili naman magpabadlong. Mo pong kapares inyo dili magpabadlong. Pero natuman to sa balaang kasulatan. Magpili po, di ba? Magpili po sa akong mga katawan. Yung mga pinili. Dili pa nagpili, no? Tama gid. Tama na sa Biblia. Wala, kalibaw ka to sa una, pass is pass na to. Kaya dili na to discussion. Unya, kay kumbaga ba, nagitablo na to ba sama sa Bisilonia sa una, sama ta sa Bagong Israel. Sa anino sila ba? Sa gigamit. Moro po ang pari ron, anino sa tinuod mga pagulong pari. Sa sulat ni San Pablo sa Hebreo. Pananglitan kung Sila ang nag-akba nga ko dahil sa anino ba? Sa tinuod ng pari. Kinsa magkaroon ang nagsugod ri ang pulong ni Bako. Mga itong diri lang ko, di lang naman maminaw na ko. Nya, napon yung gigamit rin nga na posespod. Di lang ko minsan. So, posespod. Gusto po siya magwali po siyang pamilya. Nya, sudlan po to siya bad. tama kay- gid, no? Ang gamiton gid sa espiritu taas ug kasinatian. Mantigo manudlo, daghan na nagyan. Ako daghan ko nagyan 20 edad pa nako ni sulod na nako espiritu. Nya, paubos lang ko. Nagatago na ko ni di ba gitago na ko ni mo mang. Ni ko bang na pag ko tinago ni mo nga di pag ako masulti. Motag ito naan ko. Nya aron mo konkreto nako, naitulo ka tuig nako nga passion. Kumaga sakripisyo kay ngano man. Aron matuman ang kasulatan nga kung kinsa ako kaniadto dili ko na nila ilhon. Pinangga biya ko sa tao diri sa simbahan. Tama gid. Si Kristo. Tanaw si Kristo. Nga, aron po matumang kasulatan, di po ko dawaton sa kaugaling ko kung lungsod. Wala ko ipasulod sa simbahan. Wala na gid. Ngayon itong pare, pakitikisahon ko. Pero sila dili man. Nga, nga mangilog mo ko diha. Pailan pa lang kung nilang kaso. Nga, Tama gid. gwapo man na. Dili man po na mabutang sa balaang kasulatan. Gwapo ba di ang balay nga gitoko di Kristo nga naman sa salabing ubos. Tama? Tama gid. Wala ay dili mo magbasol sa mga taong naglabay o nagsuko ninyo, di mo magbasol na kay gigamit mo ni sa pagayon niya ang Dios na may balo nila. Nya mo na inon sa dali kung nagdumot og naulaw sila nako sa kong sutula nagpakamatay man gani ko tungod nila. Kumbaga ba nagpakamatay ko sa kalibutanhon ba kay adunay mo silot, di ba naa sa Biblia no bago na to gibasa no si Jesus andala no, adunay mo silot sa musuko nako. Siya man ang nagamit nako, mo na mo replik ko. Sama sa bito naman sa Biblia. Tama gid. Kaon sa pa. Nya kuyaw kayo kung naay daghan ng suko nimo. Kay masilutan sila. Mo gani ko niingon ko ninyo nga ailan yung dadadre kung naamoy nadunggan kay musuko. Kada day nagapugong ko mag-vibrate ko. Di ba katong nakita ni sa tong kauban no katong sa matanda to nga pito ka anghel sa likod no. Oo, pito Nga anghel. sa Dalagwan. nalay pito ka anghel sa imong likod di. May gani kay nangutana siya nako. Ko mo na siya ang pito ka anghel nga yang gipugnan ba ang kasuko sa Dios. Angkok kanang mangkok gud. Mangkok. Muna sa nga katong naghilako din ni na ikatalagman gibubo lang kadali dito ka para ang mga tao mo balik sa Dios kay daghan man ka nagamit sa Dios. Kana day mga nagtuo ka kanang mga presidente o kanang mga nag-away-away karon na so dili na reliyoso na. Tama. Pero kay gigamit man nila ang ilang pagkagamahanan sa kalibutan no. Mga mag-ilog-ilog sila. Nya ang katong pito ka mangkok anaman-amon rato nila yabo. Mao nang sige na ko hilukan mga gabi di ba usay mangkuan ko. Nya niingon gani si Papa Jesus ang espiritu nga ang dili nako gusto nimo anak dili ka init. Kay makita man ako nga mapaisi mapadali ang kalibutan. Tama gid. Nya kung madali karong kalibutan no kay ikaw man wa pagani ka naka-retire. Di ba nagpa-eskwela pa mo ikaw kamo nagkugi pa man pod mo. Pero ang problema naglisod may natagsamot kay mga kabos man ta. Nya ang mga dato inon to hayay kayo.
Na. Tama. Yun na. Di para pod nga bulahan ka mong kapos sige padayon na gud mo. Pero maabot ang panahon kani ingon man ko niya ang panang imong pagbuot mo matuman. Ana mabutan ako sa Sibano. Singit-ngit kanya nagdugo ang buhi si Kristo nga gilansa sa cross nagdugo nagtulo. Kay gigamit man sila na himong halangdon nga gipakwartaan hinoon. Mo to nga ingon niya nga diin gani ang mga patay tuapon mga agila. Gipatay man to dito tanawa na di ba magwali sa kamo makasala mo ana outropog ko. Sa to pagipatay ang pulong sa Dios. Unsa ang pagbag-o sa tao kung mao na ang ato ang pagsulti sa atong Biblia atong simbahan? Nga maingon ra pa pud nga ang Biblia ang simbahan mo dili ang tinuko di duha og tulo nga maghisgot kani anak sa taliwala. Wa tong ingon sa tulo ka adlaw tukuron. Wala gina na sa Ya kaya gibalik man sa naandan sa una. O Israel. Unsa man tukuron tulo ka adlaw tukuron ang simbahan? Oo, kaya kada karon kadugog sila karon tinguga ani nya tapos makapamalanong maanhin ako diri pandungan ako papas na. Kung dako sila sala papaso na dili ni sa mobalik sa pagkasala. Gawas atong sala nga nurok nga tawhanon na sala. Tama? Dili maningkamot na sa di sa maglibak nga dili sa mamasangil, dili sa mingugbuang, dili na sa mingon nga demonyo ng mga relihiyon, dili maningkamot na siya ba? Yung anong nako ko Ginoo ka? Kada giningon nga ako ang anak, dako kay na. Ako gani mo reflect gani ko moingon mo ko kalambigitan sa inyong kaluwasan. Nagwali lang ko. Murag magpandong na kasi mo na sila. Dapat moingon ta sila nga nagbunyag man sila. Di ba si Juan nagpabunyag si Kristo? Dapat moingon ta sila kay sila man ang nagsunod ni Juan. Ngayon sa naapay dili kami ang anak sa Dios, dili kami nagbunyag lang mi, nagprepare lang mi sa mga tao, nagpaila namin niya na si Kristo balik niya na espiritu, magpuy uban ka na tao. Kay si Kristo nagpabilin sa langit ug magpadala sa laing Meses na ano sa Biblia. Nya kay John 16, John 16, sa kataong tinawag himong kauban ug abyan. Ang akong abyan ng espiritu man magsuroy-suroy ko sa mga sa kalip unta kung daghan akong kwarta suro-suro ko sa lugar kay ang mga espiritu dito nga gitagaan sa Dios nga magbantay ng dapita naman ay nagbantay nga makakulngon ka kung dili pa ka panahon murag ingon nila nga purgatory na magbantay naguol pud sila pag-ayo kay kumbaga ba ako espiritu ko din dapita din bukira yan na ako'y pinangga nga tao nga para makapanambal siya tagaan ako siya og pulong o tagaan ako siya giyas niya pakawaon ako siya mga gamot niya iyang orasyon niya makaayo siya niya karon gigamit naman po nila ang uban gibuhat naghapak-hapak niya gigamit magbad niya goal na po ito naghatag niya kay base ko no nga maapil ko no sa silot para sa nadala sa unang mga anghel to sa impierno nya ginabay na sa amahan haro magbantay sa kinayahan Iya, Kana nagyapon sila. na sa mano. o iya pulong ko sa tanan ng kabutan sa kalibutan iya samahan ang good ug bad iya na Karon pag ginako ng sabtan ba? good ug bad Wala good ug gyud bad kasabot iya na sa una. kay kung walay bad dili makita ang good. Tama gid. nya katong mga espiritu nga nagasulod sa tao unsa man to bad? Gisulay naman tungod naman sa garbo dapat siya dili biya to makig-away yung espiritu ikaw biya makig-away kuha ang garbo nimo pangayo lang pasado niya naanay pagdumot Mga gituyo po na gi-acting po na dito kay para po naapoy espiritu nga bad ana ang nagtuod ka kana day mga bad dili pa din mag-away man na mag-ilog mo na kisa labaw Tama gyud. mo na ay debate sa to pa kung nagdebate mo puros mo mga bad kay nakakita mo bad kanang makakita nimong espiritu bakay pangalan oy bilin ayaw na bilin nakailan himo na di ba nag-exorcism ko sa una di ba katong sa babae na ko diri bahinganlan sila pero ako alagi nganong hinganlan ko Papa Jesus Gani ba? amahan tungod kay mo reflect ko dili ko makita sa kong tawhanon kay nasa kong kasing-kasing nagpakamatay ko ya sila material man So, klaro gid kayo nga dili bad ang nag Nana sa Biblia, ay. kay hmm. Papa Jesus man lang tawag sa imo ha. Kung sa ibad nga nagpakamatay di biya magikos tawhanon Nakita man gid. natalawa po na akong giwali makaya po na nila kanang nagpasulod-sulod makaya po na alis akong giwali to bas kung unaon biya tama na lang ingon nga kinsaras nuli Oh, nag-eskwela na sila pero tanawa akong giwali ilan ang gisulti ang naas bala ang kasulatan di ba wala nagbuhat man na sila laing pulpito philosophy mag-English na magbuhat og laglom kay nga di masabtan sa tao sa pag-amin sa tao nga wa kakasabot sa gisulti maglisod man kay kaghubad sa atong pinulungan tama gid. nga magbuhat-buhat na po ka dito Tama gid. o nag-iingon ni Kristo na karon ako ipadayag na ilam nang tulubagon dili man sila mahadlok ko sa impierno ako mahadlok ko
Kanus pa ka ano makapamalandong mga tao no. Dili, gipadayon po na sila kay kahit man mga ulo na sa Biblia. Magyamiin na to na, di ba? Na sa Biblia eh. Mo na kanang nahitabo ko nagtukod man kog turi tupong sa langit ni kadaog ang Dios haron sulayon o ni kadaog siya. Sa to pa ni kadaog ang Dios haron sulayon sa ato pa ang nagsulay na to mga bad ato iya pud to. Ang problema mong God kay lahi mong God ang paghubad sa tawanon ug espirituhanon. Dili naman na problema ninyo kay ako sugo na mo karon kamo na akong tagaang magtatabang mo i-post ninyo i-share ninyo na karon ang nakadungog ani nga mga tonggi share i-share niya na yan naman tong bandi sa to pa inikabot sa imong cellphone sa imong YouTube nga mga friend nimo kung mamatay sila unsa may tabo dili na magmahay nimo Dili, dapat i-share din dili mo ka istorya ani sa to pa pwede sa gani ba makita ni sa iyang kuan sa iyang Sa wall sa iyong niya, cellphone. sa cellphone. Kung interesado siya, yan ang paminawon. Pero kung dili, sarado adtot kadto subo-ubo. So, wala Di makita nimo unsa yang interes. Kalibutan nun ba o espirituhan nun? Kaluwasan ba o kalibutan? Tulubago na no. Wala nun. Kaya nga lang, magwali-wali ka, nga niingon man sa Kristo, ay na, pagsaba-saba sa kadalanan, ay na mo pagwali. Langay-langay lang na. Idaghan man karon nagwali. Mana pasangilan ko, mura ko sikubuli, pasangilan ko, mura ko pare, pasangilan ko, mura ko pasto, dili ay. Di ko maangkon anak nila eh. Ano maangkon man ko igor mo magduig sa espiritu, di mo ko magkasal. Yung kong bunyag. Tawo bunyag ko di igor ko aman anak espiritu bora na. Na ako'y lagda. Na ako'y baptismal. Na ako'y marriage contract. Wala eh. Kita kay Lagda sa kasing-kasing. nakapamalandong naman yun ta sa mga buhat sa unang panahon sa simbahan sa Katoliko nga nagtuo mang yun ta nga ang ustyas makaluwas nato Sa unang panahon. ang pagpangumpisal Oh. makawala sa atong mga sala Mo tong giingon sa Ecclesiastes. unya sa karon nga panahon nakapamalandong na ta nakasabot na ta unsaon na lang nato na pagbag-o Gisulti na ni Papa Jesus. Gipasilyuhan pa ng panahon kay nangayo pa man siya 1,000 ka tuig. Ya pag-abunuhan og kauntan. Di ba naman na sa Biblia? na Sa to pa di sa gustong taon na taon patyon pwede na gamiton ng mga seremonyas pwede pa na. Yung kabot sa espiritu sa kabanturan mga tong sumbingay ang pagkisulti. Nga naman gusto niya katong buta makakita. Kay katong daghan nakakita na ilang nagibasa naman na nila niya ilang pagtuon na kay sa ginatawag og philosophy tun-an nila ba sa pagtuis nga sila pod mahimong Dios sila pod ang boss sila pod ang tahoron ug mahatag nila luwas na nabasa naman na nila mga nga kung nag-eskwela ka sa ako lang na eskwela ka sa pare 8 years to 7 years nagbasa mo Biblia na mo na siya nya mobalik ka og gikon philosophy mo na mobalik na pug ka sa tawhanon nimo realistic ba realidad ba nga magkuha lang ka dito isa ka pulong nga mao ra nang balik-balikon yung buhaton nimo pagwali parang ang mga tao motapok pod nimo nga magbot-bot kag istorya dito para ganahan pod sa imong istorya so naigo sa balaang kasulatan nga bantayan niyo ning mini ang magtutulo magbot-bot istorya gawan sa balaang kasulatan gituyo pa man sa una kay dili pa man kapanahonan kumbaga kung kani Anthony nagbuhat ni espiritu dugay pa magantos pa ka mo tong uban nga mga santos na balaan sa una nga moantos siya magbuhat siya maayo nangamatay pa. Kaya nga naman, kinahanglan mo pasan man kag cross, maluwas ka uban kaniya. Pero karon panahon na mo sa espiritu mo nang nag-ingon ko ni Papa Jesus, pakuha na lang ko bi, patyan na lang ko. Isa dili. Kay kinahanglan nga magpaabot ka antos. Ya, pait mo kaayo. Mabisag ka mo mga tintal mo sa tawanan. maminaw kay moingon kanang imong giwali kay Okay. batok sa mga pari. Dili ay nakibatok bag ko sa mga pare wala man nakibatok ako lang gisulti ang kamonto mo ning giingon nila nga ni sa Katoliko nga hait yung pulong sa Ginoo ang ila dili man hait na ila kay nagko man na Wala man nila gibasa ang mga basahon sa Biblia. dili kay Ang katong gipili naman nila katong dili hait nga mga pulong. Nya kita kay lahi man ta kay magbasa tag Biblia gikan man sa title hangtod sa katapusan. nya sa una sa simbahan sa una mang mao na tagibuhat iba dili Dili. nya ay kung ingna nga kaning akong pagtuon ni sa una na sa sumanula ay gituloan ko sa espiritu kay ako may muukab sa silyo ta pagsugod sa 2015 daga nagawas no. Grabe pati hilak na ko na hilak ko sa una
Tama di ba karon pagani makamata gani ko matan kita o maghilak magani ko kay nahigugma pug ko na nila. Dili po ko gusto nga ang kalibutan ko ron modahulog ya gipakita niya nako. Na naman ang kanang mga taong tag-asagar mo gigamit na kanang nuclear mo buto na dako kay na. Kasi kaadlaw una ay solar flare mo na init kay mo una sa tao ya sa ilalom kalayo. Nya kung maglutaw ng mga oil deposit, mga methane gas na sa ilalom tungod sa mga linog. Nya mo na rin sige guhila. Nya mga tao na sa simbahan sige lang katakatawa ang mga sala hatag mo na iyo magino karon nga panahon na, di ba? Panahon sulat ni Pedro sa kadang sulat niya, no? Dagan na kay magayon matapos ang kalibutan wala man na nila gibasa. Sa una nga panahon wala man may nagyagaya sa una. Nya kay ang ilahang rason maingon man sila nga dili daw tamutuan na kay ang Ginoo mahigugmaon daw kuno. Wala man sila kabasa sa balaang kasulatan nga inigbalik dili kalinaw kung dili espada. Giulog-ulogan man na nila sa Kristo, dili mahigugmaon si Kristo. Kung miingon sila mahigugmaon si Kristo, mahigugma man sa siyang katawan karon kung naluoy sa nato, naluoy, di ba ingon sa ko, naluoy sa nako sige ko gilak, maluoy sa nato, nya kinsa nagbiay nako. Kay nahigugma man siya sa mga tawo ang mahigugmaon, nito man niya. Supat yun gito niya. Bara-ibara siya. Kung mahigugmaon siya, kung mahigugmaon ka, luoy ka itong mga buutan o karon nakita ni Papa siya sige sa hilak anang mga kabos. Swerte kayo Ano yung mga tiil? Nya karon kay naabot ang mga kapanahonan. Pagitaon na may mga karnero. Nya katong mga karnero niya, katupo yung mga kabos. Di laglagon niya tong mga kog. Swerte kayo itong mga dautan kung higugmaon yapon sila ni Kristo. Oo, man, Luoy kayo itong mga buutan. Di sa una nga panahon, May gugma. 2000 years na panalin, na day, kamans na pana. Sa ang panahon. Kay di ba sa Amos sa sige patuyang mo. Sige patuyang mo. Tama. Tsaka papatuyang mo. Sa 2000 katuig. Katuig ingon niya, ipatay ay ang mga anak, ipatay itulo ni anak. Lana sa ebanghelyo gibasag ng mga pare undunggan ako na sa una pero mali ang ilang ubad. Kaya gisampungan man ilang mga dulungan, gisampungan yung mga mata. Mo ni problema kay Ya ako sa ragod ko. Grabe yung pagtuon yan. Naghilak ko ani oy. Ano man? Higugma po na ako na sila. friend good kaayo na to na. Ato pag kita dahil yun ang nagsubay. Gituyo man to ni Kristo pasilihan man niya. Mo tong sumbinga yung pagkasulti. Tama? Kay buot siya ang makabuta makakita og bungon makadung. Tama gid yung giingon niya. Ano man? Kay kung sumbinga yung sulti pare karon pare ko halangdon ko. Pastor ko halangdon ko. Muhatag mo kanako kay ako iwali kinahanglan magid muhatag mo. Yan nga lang mo sakripisyo magid mo. Yung mga kabos mo nang atong palakpakan nato, kabos kini si Bilin. Sige makililimos sing tagahampi ko 500. Ikaw mo nakabahandi inoon. Kay to siya wala. Gigamit siya, naglingkod man sa sulungkuran ng ikaw inoon. Kato sila mo na sa tuod man daghan kamo mga tao nga mga gikan sa dautan ni balik kaniya. Tama, nana sa Malakyas. Kay kato sila tumutuo man to, reliyoso man gyud to. Di ba sa una na mo sa simbahan, luwi ka mo dito no, hatag pagid mo, limos pagid mo no. Ang problema ato, ang inyong kalawasan, mo na magkatupas ispas na to, kaya dito man mo to inyong amana. Tama. Mo na to inyong amahan, Inglesa lang na. Mo na to inyong amahan. Nya, biyaan mo. O ya karon, pandungan ko kamo, kay nabunyagan naman mo nila. Dapat maingon sila nga, igo lang ming nagbunyag. Inig-abot sa 2000 ka tuig, inig-abot sa magtatabang, kay karon mubalik siya, igbalik na niya, kay tuwa sa langit, mubalik sa madalag Mesiyas, aduna pay labaw, panakanamo. Unsa man dito na dito? Man magtatabang, espiritu. Kay katong mga pinili, kami pare sa inyo, pinili na mga, ay nagin mo, pag suko-suko nang nagdibak, nagkikaway na ito, pinili na mo, giusay mo nga buhi. Tama. Ang pinili, unahon pag-usay. Wala mo gihusay nga patay. Kaya nagbuhat og sala sama sa patay. Karon gihusay man sa patay. Di katani maghiram sa Dios. Nya ingnon pagid una na nato dito. Nya ang kinaiya. Tulubagon na sa nagbunyag. Tulubagon na sa moto si Pedro, si Pablo. Salamat mas mayong wala ko gibunyagan. Tama. Kaya nga naman wala. Okay na to imong gisultihan. Ini kadako. Nya gamay para ba to? Tawara ginikanan. Nya kaslo nimo dapat ang importante na dili seremonyas o diba na sa Biblia sa Amos kalagutan ko yung seremonyas sige lang seremonyas casing na diya yung pirma din diya
Pumad labay din nagbulak dia. Moro jud. Bana higugma ang asawa tahura imbana mora na. Yang problema nagbulag. Na. Nga kaslon magay bayad og kuan na nya para ko nung naa ko nung yang grasya. Eh grasya, na disgrasya hinon to. Bayi, Grasya kaslon. yun. Liingon sila nga sala pero nganong ilaha magibot tagaan tog seremonyas para makakwarta. Tama gid bitaw no. Maingon sila nga blessing. Parihara mo ang pagbuhat baya nila sa Ay ang yawa Blessing o ang yawa mohatag kasal. po ding yawa pero instant paspas kay na niya tapos budikles na munang kung dato kakaron nga ang nga tungod sa imong panikas tungod sa imong kadalo tungod niya daghan nagsuko nimo daghan sa dato ka din ka pero kung mampuon ka sa ginuwagi kag sakit magi po kag pobre nga bulahan ka ron masakiton bulahan kang nakabus tagaan pa kag panahon ba kabulanan pero ang kuya o na dito ka kabatay kaya makapadapak pa ka. Oh, okay, kung dato na ka. Dili Kung- nakakapanapak kung ditso kag patay. Mao ganin ni problema. Wala tong dato na ako sa diri. Na, nagpangay pa sa ilo. Dili mo ko makapaluwas. Ni gusto siya, no lang, yu lang. Dili mo ko makakanyo. Kasi Papa Jesus naman dito kung dili ka mo matinumanon kana ako magpabili matinumanon di ko makalimot sa kong kagalingon. Iko lang ko sugo Gisugo lang ko niya. Ulipon lang ko niya nag-alagad ra ko. Natalawa. Tayo naman. Ang posesa basta gani nga nagsulti gani sa gisudlan siya og maayo nya di sa kasabot sa wala siya kabalo sa Oo, wala siya gisulti kabalo. material lang na may lang to kumayang gisulti nya kung mahimo siyang tawhanon bantay pod na kay Dios pod na sa dito basi balingla mo basta ang tao gani nga gisudlan og maayo kanang una makuyapan nya tapos wala kabalo siyang gisulti mo lang say mangutana ko unsa kong gisulti pag ingon nimo gisulti nasa akong kasing-kasing kaya kung dili gani ka kabalo sa inyong sulti, dili po kakakita, manasmag ka, material ka. Pwede ka gamiton good o bad. Kanami to inana no. Amo to nahitabo di sa una, di ba? Magatas-atras to. Wala siya kay balo siyang gisulti. Basta dili ka kabalo sa imong gisulti pagbantay. Kay base, wa man po kakabalo unsa ang espiritu magsulod nimo. Mo din but. Muna mo kutana sa unsa kang gisulti. Yes, kay nagpamaterial man ka, naman kay garbo, gusto mo po ka musulti. Nya magkurog ka na. Di sa to pa. Basi ka to nagkurog ka, bad dito imong gisulti. Tama. O katong bad mo nagkurog ka na. Diyan sa ko tanawa nasudlan ba ko sa una wala. Wala man gid. Yung tanaw na kung gisulti na sa Biblia. Mo-vibrate lang ko, magkurog lang ko, kay pugnan ako, kay ang mga tao di makasabot na ko. Nga karon mag-baby ay nako, na ako'y amahan, na imo silot. Muna, mubalik ko tawhanon. Kaya kung mupol, kaya mulano, kaya naman pol, diretso ko yapan ay. Lisod, ang Diyos. Bara-ibara siya. Ano man, dili naman sa gusto, para sa kuwao. Gusto na ko magpakamatay, gusto na ko kwaon niya. Kasi karon dayon ana. Gusto ko man siya, labi nagmaghila ko. Naghila ko, di ba nagkato naghila ko isang gabi, may katalagman, no? Gitawag ta mo, bisig Domingo ipreta mo, diyan. Tapagi ko niyong dire, di, wala na ko, patulog ta mo diha. Tama. Di ba kaugma? Baka Iba. Kita na ko to Ano man, ang mga tao dito, nagsigilag ampo. Ay lang pagtuog, nag-ampog amana mo. Madung, dili, memorize na, recitation lang na. Surrender ng ampo, tumanon yung kabuboton, basig dili pa ka mangayo. Kaya kung pag-ampog amana mo, o pag-ampo ng Ginoo tagaay mi, kung karon dahil maigo kang kilat, Tama. di ka katingog. Pulong raman. Mo nang orasyon. Ako mag-anoint ka sa tao. Ba karon, pastor ko, pare ba ko. Sa ngalan sa Dios pahawa dia. Gig, naigo dito sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Nakapahawa lang kagyawa tungod kay ining gamit, ining butang. krus, yana. Di, wala sa kuha. Kapahawa ko siya, ana-ana ko ang kamot, sa kamot, o tahopon. Holy water, ana. Nakapahawa lang ka tungod sa mga yang gibalaan. Dako kang tulubagon kay wala man po ka nagbalaan. Mo nang nagkwintas ka, habak ka nagyapon na, nagkwintas ka na kay dili ka matablan sa daotan kay yapan man gibalaan ya 2,000 ka pa gibalaan. May 2,000 na good karon. Ya pero lingnaw na po ka ato. Ayaw anak parang gusto mo utoy buhaton. Dili nakapaampuon sa Ginoo. Kasi Mama Mary so na nagsige sa gilak. Kanang mag-ano ka na, magpandong ka sa kalayo sa espiritu. Kinahanglan mo yun na nga. Para Ngani, namo nga mapandungan. Unsa may but pasabot ana. di ba naaman na dito? Napay
napay mo labaw ka na ako, di ganik mo kahikap sa sandalian. Amo na mo reflect mo say makita niyo buslot akong tilo. Mm. Dili man mo makahikap ang buti sa sabot, dili mo makasunod na ako. Makasunod mo sa kong kinaya? Makasunod mo wali-wali ng panyo? Yun, di magaya oy. Sukot mo ko, pwede mo ko pulihan ka na, bitaw yun sa, nagpangutan ako, si Tata Lucia, si Kana, nagtata, o dili ako tigdebate ba, kinsa ko na nakatag na kong katungod Mm. sa pagwali. Wala po siya kabalo, kinsa mo pwede nakatag katungod sa mga pare, sa mga pastor. Tama gid no? Kung ingon sa si Juan, nga nung wala man sila nagtuon ni Juan, nga naman John 16. Kung ingon sa ang tao, gusto ko ang tao gano'n man. Gusto ko ang tao kung katagot nga gano'n man. Ang tao may naghatag nila kwarta. Nanong, Tama gid. Managal kung mamatay ko, ayun ako ina ninyo nga, iampo sinuli, ay na. Kung ang Diyos nakatag nila, nga nung naay mamatay, ampo na itong mga kaparid, iampo na ito sa itong papa. bitaw. Tama gid. Diin mo nakatag, dito mo nagsulting sala. Dito sa Diyos, kabalo na. Bisag dili pa mo musulti. Iyan na nang nadungog. Nanas Biblia wala. Na. Ganun sige magsulti na dito. Intelligence pala hinoon to. Tama gid no? Nga paludon mo tos patay. Yung sa dili na mo yung simbahan. Ay, nisuko si Papa Jesus anak. Di mo yung simbahan nga. Magluduhod mo dito. So, bot pasabot, grabe yun lang pangwarta. Ay, ipasagdain na sila. Ako lang, isulti na ko na. Kaya mudahulog naman po din kalibutan ng dagway. Kaya kung dili yun sila muduol na, kung dili yun sa mutuol na, kung sige yun sila. Wala man pinag-komentaryo sa to ha. Ano ko, ako na yung komentaryo, pasagdain na ninyo ha. Kaya base, magsige komentaryo sa maluoy punta nila. Kung kauban gani, miingon nga, mayo na lang ni malinog diri sa linogo ng Region 12. Uy, dili basta-basta man, ang kapungot na na. Tumagpo Amo na na ni hila ko. Sana. Dito ra sa ilaha, dili lang ta diri. Mm. Dili basta-basta. Kung mulinog Nya, mga apil ra ba ta? Liong kay ko si Papa Jesus, ang uban mga tao, mahipapod, ipahamtang nila para sa ima. Ay, agot na, mahipapod sila yun. Dili, si Papa Jesus, grabe ang Diyos. Dili masipsipan ang Diyos. Dili masipsipan. Espada siya, oh, grabe, espada karon no. Ang akong pulong, height na. Hait na gid kayo. Ang alam, kanino magino, limpyuhan ng mga pastor, na sa Biblia. Kung ingon sila naawa, sila nagbasa kung minsan wala na sa Biblia. Na, kung ingon sa gulaan, ay na mo wala mo, wag mo na yung basa. Kana tanan ako gisulti, di ba na sa Biblia? Balik-balik mo pugod na ilang pagbasa, seasonal. Ang alang balik-balik man po ng ila pong mga sala. Mo na sige mo kumpisal ako, di ba? Tama gid. Ay Ecclesiastes dito mo magsugti sa mga pare nga wala niyo gibuhat inyong mga sala. Inyo pa kong pasukan. Napitaw dito. Ba tayo ang ako sala o Dapat ang wala sulti pagbuhat at sa ngayon buhatan sa to pa. Nagsulti ka dito sa ila, diingon ka mo sa mga pare. Ang dito sa 62 box, dili pare ang ginagawa, maingon ka mo sa Ginoo. Kanya sa 72, mingon ka mo sa mga pare. Yang problema mo, pre, gibuhat ninyo. Dito mo sa mga pare. Sa mga pagbuhat sa ibatan, sa kung sala ako. Nga, ningon inyo pa kong palagoton. Yan, humana pagbasa, di ba, kinsa na point niya. Kung pamalandungan ni mo nang nagatuwa ko. Yan, balik na nila dito. Kami ang sinugo, kami ang isinugo sa labing kamana na rin pagkasayad ang mga tao bayan sa mong kabubuto. Oh, wala man na lagi pasa sa upos. Sila unta, pero gitipas man nila. Ang putol-putulon man. May pinalabi sa pagpanudlo ko na dato. Mapay balik-balik ko batag seremonyas. O nya, lingaw mo sa Kristo, nga dito man sa ayang mga karnero dito sa mga kabos mo di ay. Mo na ni problema. I'm sorry yun, sakit yun eh. Kaya ka na, naagi na sa Biblia. Tama gid. Magbuhat ko sa pong kaogling na bubuto. Sa papuntanan niya. Kumingon sa nagulaan, bahala mo na. Pasilutan na to sa Ginoo. Ay, kapoy, sige, istorya nga, dagang istorya. Dito kuha na po encyclopedia, referensya. Mga na mga pulpito. Nya kay kumag Nagpapropeta ba o na dito na ang mga propeta ning dawat og sohon. Tama? Ang mga Tama. pari ning dawat og soborno. Suborno. Sulat ni Mikias sa mo sa title na ang pangulo sa Israel. Na di. Pangulo sa Israel. Mention gina ay. Nya maingon sa punto kinalang kanahagyan nga kanang litra por litra man na. Tama gid. Na litra man na. Mingon na po siya dili na po na sa unang panahon.
Niyak makapabor, litra po litra. Klaro na ng litra na. Si Kristo ang tinuod ng pagulong pari. O, litra. Tama. Ang katabang sa sipan sulat ni San Pablo kay Timoteo. O, litra. Tama din. Taghan yan. Mga usahay ang tao, kaya ko pagkawalay hinungdan ng tao. Tama pa no? Napas Tama Biblia no? din. Mga buang, mga tigpagkarunging nun. Amen? Amen. So, unsa pa'y pangutanan ninyo? Kaya para yun nga, kung isulti ng tinuod, mamatay pa lang ko karon di. Loy, kayo mo na. Ako, balipay ko kaog ko sa Ginoo ba? Sila, buol na. Kaya lang, mahadlok mo na sa silot. Ako man ni isulti. Ang kanang ginaingon nila nga, Kaya tanawa ang nagwali na mingon sa kinsa nanuli. Tungod kay ang Dios man ako naghatag. Kung subot mo gani ko. ang kanang ginaingon nila nga, Kaya ni sige panamban kita ang buhi o mga patay, mamangon ang mga buhi o mga patay. ang nagbuhat og sala. Sama sa Kung maguyog-uyog naman to katong mga dalo, muhatag naman na. mamangon na sila. Kung mga buwag na din mga wala na tay panahon kanila ilang mga kwarta ipanglabay nila na paghatag na sa mga pobre ay. Nyon sao man na makaon na. mo na ibuot pa sa Maluoy naman sila. Tanawa ko nang mamatay ka. O kung na mamatay, di ba? Katong nagdumot mo, nangabuhi na. kay maluoy na. O maluoy naman. Ubangon na mamatay ba kung mawala na ka. Matag na siya. Mo to si Kristo. Kung halimbawa mamatay ko, puhon, mamatay ko kana sila. Manuol na nila ako pa ng pikatan karon pa mo. Nga naulaw naman gani ko nga sige ko pag Ginoo ayuha ra gud ni siya bi. Ginoo kay mautan pa ng ayo. Naulaw na ko sa Ginoo kadaghan kong giayo gamay rang 2,000. Mas maayo pa tong Tagalog yung lugar karon gidawat pa ko dito Cagayan, gidawat pa ko nila dito. Pero dire sa tong lugar, naulaw na ko halos-halos ang akong naghiling pagyud ko sa una, naghiling pagyud ko, nag-ayo pagyud ko. Nya ilang giingon ako nga sinuli mananambal to ko ana, mananambal. Wa sila nagtuo sa akong giwali. Ito pa di sila mutuo sa Ginoo nga siya man ang nag-reflect nako, siya man ang nag-ayo nako, dako orasyon. Naghatag og lana, naghatag ko og sidapsap di ang ako ano la. Wala man. Yung naulaw ko sa Ginoo nila ay. Anong dili ko mawalaw? Giayo nako sila, pero di sila mutuo sa akong giwali. Maayo pa tong Tagalagyo di ay no. Lipay kay mo nagiingon sa Ginoo, layo sila pero nadool. Ang dool. Ang alang kay Di mo na may layo. garbo. Kay dali ra kuno kay matuan dito biya kuno dito. Pero wa siya dito sa akong gisulti. Ang buhat nako gyud gitukuhan, pero ang pulong sa to pa wala na hiusa. Panidaan ko nila. Kaya ang pulong ako ang manghiusa pinagi sa buhat. Kaya ang mga orasyon kanang ilahana nga mahanamo pulong ra man na. Sige daw magdibang magampo mo mahanamo talawan nang nagasimba diya nagtuman. Alright. Sa Ilona. Di pulong ra man na. Wala yun. Igo na sila sa pulong wala ang buhat. Basag ako sa una. So walay kaluwasan. Ya karon kanang pulong nga isurin din sa Ginoo kinahanglang tumanong yang sugo nga buhi na mo. Lami kayo kay buhi mo. Buhi pag yun ninyo si Kristo na tao sa inyo. Nanalingsing na. Naam sa Biblia. Nang sangana. Mo nang naanan nyo ang gahom sa bagong Espiritual. ang kusog sa gahom sa mayong balita. Ang Israel laglago ng Israel, laglago na isultian ta mo ana. Kay kung dili laglago na wa mga Kristiyano dito. Tama yun. Dito mo tuo sa inyong amahan ng tao kung gipadala sa Ginoo. Haya ang santos ninyo nga papa. Putin datua. Si Kristo sa una, inana ka dato. Pobre Pobre kayo sa Kristo sa una. Nagilak si Papa Jesus. Naglakaw, Siya ko rumagani. tag-iya sa kalibutan nagpakakabusaran ng madato. Pero karon ang inyong gituan nga Ginoo nagpadato noon. Tama yun. Wala mo kabos, ginagol mo ang kabos mo. Wala na. Sa una. Goal mo gilibak mo. Wala na. Buol mo naghilak mo. Wala na po. Goal mo giingnan mo kultog daotan. Wala. Wala na. Nya nagdumot mo nila. Wala na po. Abo sa ingna sila dali nga rin. Kay sila nakahatag bandi ninyo. Ano man? Sila murag nahunaon na bandi naman sila nakahatag bandi. Sila ang inyong igsuon nga espirituhanon. Kung mo balik. Ang problema kay ang ilang bandi gihatag man ninyo. Kay naghukom man sila. Naghukom. Pagdawat man sa. Kung unsa inyong ihukom sa ila, mao po ni hukom. Loy kay ito sila kung di mabalik. Ano yung problema?
Maubi. Ano man, kailang bandi nila. Nagdumot man nimo. Masaya magdumot. Wala bitaw mo nakikaway na, no? Ang lisod ato, muna akong giingon sa pagsugod sa naayogin mo, libak. Kay ayogin mo pakikaway. Libak sa layo sa cellphone. Kingano, basig mamatay mo. Unya ingno mo sa Ginoo at tuay mong tawag kasilagan ug tuwas layo. Tama. Ang problema ang naglibak ninyo. Ano man? Wala man mo, di ba? Okay ra man mo sa ila? Mm. Ang problema na ulaw man ang muduol nimo. Lisod kayo kanon ang gisuka ba? Wala yun. Lisod kanon ang sinuka eh. Kasi sila suka eh, suka. Lisod kayo ang kanon ng ilang gisulti niyo dili maayo. Kung makaya nilang kanon, kanang nasa taas, dili so tama na. Masayon pa ang kamilyo musulat sulod sa lungal sa dagom kaysa mga kabos ug sa mga mapahitas. Tara karon ugool kay pa mga pare o mga pastor wala na ibuloy. Dagan Asa na mutuon ni? dagan ra ba wala ka Asa na mga pare asa mutuon ako na? Kay naman ko sa ubos Mesiyas pa na sa ubos anak sa tao nga nas kabos po di pa kaon mo. Wala sa Biblia. Na. Pagtanan nga akong isulti na sa walang kasalanan. Amin. Nalipay ako pag-ayos akong gamit ka. Kaya ayot na siyang sulti. Ay ka magpapalaka. Anak ako, ang Diyos ka matuwaran. Amin. Kaya matuman yun ang kasulatan. Ang magdugang sa propesya ni Nibra duga ka na katalaman, ug nahitabo na karon. Ang magkuha. Kuhaan. Ang bahin sa balang sidat kagis ka ni Nibra. Anak ka na sa padapastiwan. Anak ka na. Amin. Ang mga buta. Kung tinuod ka buta. Ug maingon sila. Buta sa sila. Busa sadan sila. Kaya nagamit sila sa akong pangalan. Salamat kanina ang kalinang ibilin ko kanina. Salamat sa Diyos. Diyos.